Mga sakop sa Explosive and Ordnance Disposal Aviation Security Group 7 bipahegyon og demonstration exercise pagresponde sa mga unattended baggage nga giduhang gisudlan og mga improvised explosive device. Ilang gigamit ang bomb detection equipment nga gihatag sa US government. Si Chona Carion sa report. Sa senaryo, usa ka bagahe ang nakitaan sa usa ka security guard nga gibilin. Subay sa lagda, gipahibaw dayon ang MCIA Operation Center. Gisibya dayon gamit ang airport public address ang nahibiling bag. Kay way mikuha, gipatawag dayon ang Aviation Explosive Management Unit nga mikordon dayon sa palibot di inahimutang ang bag. Duha ka explosive detector dogs ang gipapuli-puli pagpasimhot sa bagahe ug nasutang positibo nga may sulod nga eksplosibo. Gikuha dayon sa sakop sa EOD nga nakabamsot ug hulagway ang bagahe gamit ang X-ray ug gitun-an ang ipatumang render safe protection. Migamit ang EOD ug water disruptor aron ma-detonate ang bomba. Fire down! 4, 3, 2, 1! Human sa pagpabuto niini, gipahigay ang post-blast investigation. Una kining higayon nga gipahigay ang simulation exercise gamit ang bomb detection equipment ubos sa Anti-Terrorism Assistance Program sa Estados Unidos. Ang kahimanan makatabang kaayo aron masayran kung adu dabay eksplosibo ang bagahe sa airport. Na-demonstrate nato nga ang atong operational readiness ug atong capability. And well, in fact, natay mga gi-invite mga kauban nato sa within the airport, and they express their willingness nga magkadak another simulation exercise dito na sa sud sa airport aron ma-define ang mga responsibilities and duties. So dako na siya nga tabang no para sa EOD technician to protect himself also and to easily respond any bomb related incident, which not only here in Mactan, we will also respond in any province in Region 7. Ang maong ekipo gibadabadang mobalor og 4.5 million pesos. Chona Carion, Balitang Bisdak.